Ha? Oh. Ayun guys, para tato. Hold up. So, good morning guys. Nakapalit na gyud ko og sa fuel pump para sa multicab namo. Naguba man gud. Sa to say, by 1 year naguba gyud siya. Mo na nakapalit ko. So, nakapalit ko worth of 3,000. Kuan siya. Dili sila pareha og sakit, pareha ni. Hindi sila pareha og sakit. Ano ni siya? Mitsubishi gapon siya brand. Mahal ni guys. Mahal. O ni. Ato ni siyang karon kombinaron. Ibalhin na to ning sakit. Shout out by Sikad. Lang malakas. Okay. Palit po ko soldering iron para tato. Okay. So here we go. Sugod na ta. Atong imuon guys. Tantangon na to ning kining ko na screen. Okay. Ang gamito na to kere. Igora ni mo siya bilwahon. Kining sa sulod para puli. Hindi natangtang na sakit sa bagong pinalit guys. Ato ni siyang ibalhin dire. Duharam ni siya kawaya din tulo. Ang brown ani wala na ni. Kay ground naman na siya. Black white mo na siya positive. Ang black mo na negative. So tanggalo na to ni siya. Guys, sinsya naman sa akong agi di mo ko technician. Yan, tapos na. Nailagay ko na lahat. Muna timanan nyo guys. Ang black mo ni negative, ang white black mo ni positive. Kining brown mo ni siya ay ground. So pwede na siya wala na. Ngayon hopefully matawad na ni ron o muga na siya. Sulda na ho bisag first time pa naman magsulda karon. Kabaw man ipo ko bisag dili ko electrician. Ito na ning iswire guys.